Hi mga goy, matik na taros Bantayan Beach goy. Nindot kay view diri goy. Labi na sa song kilid goy Nindot kay view goy ba. Matik na goy Since di op man nato goy, chill tagamay goy. Tanaw tas mga place diri, mga view nga nindot. Nindot yung dagat goy. Tinaw kay goy, matik na goy. Sige goy, matik mag-chill sa ako goy. Okay, daog. Shout out dito sa mga munggoys dahil sa Prince Supermart Medellin na si Jonathan Olivar, Ryan Burga, Rowel Sabrido, Junil Balendez, Jumbax King, Erwin Arnoco, Giovanni Diaz ug si Mark Brosas. Matik goy!